May nabugat man ito si Salomino ba ito buhat kita-kita ko nagpakita sa tuwa. Sino bugat ka na? Nabugat daw. Bagong anak ni siya. Bugat sa bago ko tigala nagpaibot ta siya nipo niya kung nabugat. Ay kato ni kaon mo tong bulkachong daw di ba? Ang bulkachong kabo ba na? Ni kaog kabaw ni nabugat siya. Mao na karon kay na sa ilang balay naglubog. Ah, naglubog dayon. Naglubog lagi. Sa na stroke sa. Dili naglubog baka nang nabugat siya tapos nagluyan na. Di na. Ilan bitaw jud siyang naungno, grabe ang nang lagom. Nilagong gani katong kuan makito siya kanang hinsog kitog lawas. Naluoy biya ko sa iyong lawas karon kay napicturan biya tunog. Na blur lang kay pag ana wala mo di ko kitag ko wala ko ilong. Puntik-puntik yung mga itom-itom sa naungno. Na, kay puntik-puntik sa lawas. Pangit na kay siya. Pangit na kaayo. Nabunguto na babae. Natingala ko. Diyos ko, napay buhok na tsaka kayong buhok no. Oo gani. Tsaka. Isa man hinay-hay. Ay di ko niya to. Parang di ko sa ano sa kapayasan. Kapayasan. Pero kung namunga na ang kapayas. Kuha magtinula taron. Umuti man mo. Gusto ko man ako na si Salome nga. Di naman magpakita sa kita. Mga 1 week na gusto may pakita sa tuwa, di ba? Gani. I feel na kung naulaw siya sing kay siyempre sing itsura ron. Maulang man jud ka magpakita. Gitisis mo siya nga nagsakit. Nagsakit gyud daw siya. Actually, nagsakit siya pero wala ko nag-judge kung sa iyong sakit kay wala man ta kabalo di man ta kabalo. Oo, di po takuan. Dapat gi ako pa na nila gipalangita sila ilipante kato ilipante ba nga katong gamot. Katong gamot ba? Aka nang daon-dahon. Ilipante ang gamot ana po ano nya imo to ialagaon inumin ang tubig. Oo. Nya nagluya na pud siya kay ngano. Nag-ayon sa ang mga istorya saya nagluya daw siya kay wala na siya ginatira sa iyang bana. Kisa may mutira kung ato na ang naw. Mo gani ang bana daw anya dili na daw mo taas iya ha mo tindog. Dili na mo ano ba. Oo na. Grabe pa jud niya kalabi ang bana kay ginapalitan pa niya maski unsa. Na depressed na siya. Sagol na depression iya ha. Kuan pod ka nang self-pity na pod. Ano? Hi. Hoy. Ay. Kadong ni. Tama ni siya. Oh, si kalag na. Kalag. Over, permanente na lang ko patyo ninyo. Ko ka naman. Asa mo gikan? Wala ba ito sa kapayasan ko to. Wait, nadunggan lagi na ko na-depress sa salon niya sa to. Ulo na-depress ako ano mo ba no? Na-impress ni ba? Na-impress mi ba sa mga kapayasan kinamo? Namunga naman gud daw kapayas. Unya, ano nadamay man sa salon ni? Sa lumi, sa amin. Nang nanaw siya sa amin, na-impress siya na. Kung gano'n saan ka nabuwang, dito ka nabungol. Buwang. So kasi buwang sa tuwak, ako buwang. Naalala po ko dito para mga away. Bago pagi ka naulian. Nasa din mo, mo yung kapayas yung pasabot nga baon ninyo, kanamunga. Oo. Mandi sa man no. Mo na sa sobrang yung kachismusan daratol, sakpa mo daratol na mo. Buang nga naman ang bagay sa naunsa naman pud ka, naunsa naman pud wala na mi din yan ang away pas dili ana. Di na pud mi nagchismis. Nagapaminaw lang ko ninyo mo kabalo nga akong mas pag 5 kilometers madunggan ako yung tingog. Kuyawa sa yung pandunggan no bluetooth. May piato ba mo kabalo sa chismis din. Tanong po to. Ay di ni ano chismis. Di na lagi mi nagbago na. Si Diding ba gito? Isulog gud si bana. Ano man? Ala ka nakabit kaya doon yung katong gi-post pa to sa Facebook. Si Diding? Oh, si Diding katong naabot sa nag-inom sila sa kwan ba sa bitsukihan niya. Naabot pasagil niya pasagil niya pasahiro ka daw yung bana. Okay naman to siya. Sa pa sa Turil oh. Ginalaparuhan. O kay nga na pag mahubog na, kuan man pud bigaon man ang mahubog. Maupod. Oh, bigaon na mahubog. Balos Kabukambay sabay sa una bayot. Oy, kami nagsabay pero dili ko inana kabigaon na siya kay makainom ka kadali muro na mobilangkad damag tamang. Primero ka nang pakainom, ana pa siya. Yung makita lagi mo ako. Nadi na sa Facebook, wala yung kita. Trending di ka 25,000 shares. Kay paludlod kay nagtipid man ka perminti. Tipid-tipid. O di mo kita din ising. Wala gyud nagapaludno, trending na sa Facebook. Dapat nagapaload mo, dapat updated mo sa social media. Sa pag-update mo busy man mi tong balay, nagakuan man negosyo pa man mi, nagasuri-suri pa mi ko. Ikaw kay chismosa man ka, wa na kay time dagan kag time. Naglubog kag 1 month. Wait lang, unsa yung baligya? Unsa to? Lubog yung sapa. Lubog ang sapa. Naglubog ko. Mao day yung gipang chismis. Wala ko nag-istorya ana. Ano sige makapanik ko ni Minda? Anong garing ka po? Katol? Alam di makatol panudlay pud mo. Pagpapindot ba? Balik na ko kay Diding ba? What ba kita ato sa Facebook? Wala ka makita ang wag kay load. Nga mahal kay load. Unsa man day ko ani mo? Unsa man sinday ni PM? Ano nakapula PM. Ay bugo mo na. TM man dayon pareha manggutan no. Ay ti pug ka. Dapat kasi gamit mong load. Nay bag ko karon na ay 10 pesos lang. Ulo ka barato. Sure, 10 pesos baka Facebook. Buang man daig ka no, maka ML pa jud dro. Sure oy. Tinod lagi. So diro ay disra. Kasi dong. Ika na putaw. Ato. Michael ko. Di maningil to.
Singin ako si Intay. Awa, tanawa dito rin niya. Ang dira, oh! 10 pesos. 10 pieces kayo, no? Ay, nagbuto ka ng G's. Uy, grabe 1 hour, 1 hour po guro na, 1 hour. Dili, lagi 3 days! 3 days. Oo na, oo eh. Kaya makakachisbusan nyo, magpataka na lang mag-react. 3 days 10 pesos. PM Big at 10, 1 gig. Big at 10. Big at 10. Ba't ako na ba sabi? Oh. PM Big at 10, 1 GB. Saan ng GB? Gib, 1 gib. God bless. Ay, God bless. Gigabyte. Ay, gigabytes. 10 pesos for 3 days. Pumili ng apps. Facebook, YouTube, or VU. Pwede po ka mag-ML dahil. Bawa na yung BU. Basta, kaya sa kanan, dala ka lang. Buang bios, motor man na. Akala ka. Bawa na yung buhaton. Ano na mo? Para ma-update pa sa mga kaguna. Pagpanood na lang. Uy, Gisra. Yung 1 gig na 3. Ang mga chismis biya karon dili na sa kuan sa social media na dili Oh, sa guys, nanay group chat. Social media is a platform where you can basta ka na Kita karaan na kay Tano kay atong chismis kay dili balay-balay ang uban ba yung mga modern na chismosa sa Facebook. Sa Facebook Mag-modern na na pud ta. So inyo bagon karon kay para ma-update mo, ma-update magbuhat na to usab group chat. I-leave na to tong daan group chat kay dahil mga chismosa dito mo. Ludi sa mibi na kay Jis. Tagay Gisra man na. Tagay mi Gis. Palud man ka sa TM kabalo ko. Jis lang. Amo na i-try ko. Pero bayad 15. susul grabe ko. Unsa naman ning taon ko? Uy, Gisra man na. Amo na i-try ba ikaw? Sige, big at 10 ha, ikalimot ha, big at 10. 1 gig siya. Big atin dito. 3 days. Unsa pag-register? Dial asterisk 143 niya, hashtag number. Ay, Yan, nandito. Mangita na kay big at 10. Sige, loadan sa tamo big. Adara. wala pa Oh. ako kay load. Excited ka. Awa pa di ay. Sige na load. Sa number niyo mo. 0927-944-7033. Ah, dili 27. Basta. Sige, sige. Ulata daw. Cut lang. Ay nanang load. Nanang load. I-click na to ni kani. Ah, kana. Sige. Oh. Big at 10. Hala, una klaro bude siya. Big at 10 no. Ayun. Ang signal kaayo. Basta ha, big at 10 ha. Sa PM. Uy, nakandito. Muuday ni video na katong gidumog ang kabit. Awa ka na awa, no? Awa. Wala, grabe po. Nya nakanindot pa jud anak kasi Manny Pacquiao pa jud ang endorser. Big aten? Sa big at 10 si Manny Pacquiao ang Ludi pa endorser. ko, ludi ko ha. Siyara yung giludan. Diyan na po down. Asa di mo cellphone? Ay, singgo na lang kung bahala sa palod ako sa TM ha. Kalay pa ato ba? Di mo kabuli sa nitabo karon? Ikaw Wala lagi may daw. vaccine. Lagi, mag-vaccine na din nun. Vaccine man na yung pasabot, buang. Ay, unsa di ay vaccine? Vaccine ba di? Nakastura lang kita Manny Pacquiao ito vaccine. Ay, abi ko mag-vaccine na po. Vaccine ba? Injection? Injection. Ay di ko magpa-vaccine. February basta February 22 ako na. February 31 sa 31. Wala man sa 30. Uy, na vaccine mo? Ako, week vaccine. Gusto ko mag-week vaccine. Vaccine ba magpa-inject mo? Ako, sa koy kid. Ako pwede ra. Ikaw sa una niya kung mukirig-kirig ka kami na po. Una sa nimo kauban direct yung awa mo ra ba nagkuan. Ay, ako, okay ra ako magba-vaccine ko. Wala problema sa ko. Sugal na niyo eh. Dili man vaccine dapat imuha. Anti-rabies man. Uy, di mo na iro. Ay, dito siya Pero iro. ang baba ni mo ha, di ba ako gusto away. Tara na. Ako nang lipak mga ganito kung di ka gusto away. Wala ti gilibak. Oh, ako sa ka ha. Wala ti gilibak. So dako sa ra ka diri. Asan? Sa man, di ba? O, Ay, may kapayas o dara o. kapayas. O. Ano ko? Ibalik na. Balik na lang. Magkakatok na yun. So mabigat na kasi pag bago na mo singbi, bago mangibak ba next time pang ayusa sa to mga sarili. Manudlay ta. Kamo? Ikaw na, manuglay day ka. Tanawa yung buhok. Panudlay o, bago pa ka. Bago naglubog kang manmat, yan na ni mong buhok. Wala ka kaayos. Mula ka sa mga magtula pa mig ano manok. What? Wala ko. Gamay lang ta kapayas kay piso man pud Uy, ay kalimutan big attend ba? Kabalo lagi ko sa 1 gig, 3 days. Wapo na siya kay pwede ka maka-ML lagi. Ay. Napod spaghetti dito sa Sige MCN. na lakaw na kinapamidala. Kita tawag ma ha. O sige. Paludan. Nan biludan na gani ko. Wala pa lagi naabot ako. Ay, wala ako cellphone Mga cellphone diri. diri. Sa do, Sabado, tinuod gani ha. Big at 10. PM Big Aten. Di ba? Wala, tama jud ay. Dial Usog kay video. 143 number hashtag. Wala Wala sa guniki. Pwede na ba, boy? Porn, wali porn dito yung mouth. Ay, sa ano ba? Sa load sa TM. Kaya pwede na, di ba? 1 gig man. 1 gib. O, pwede ra. 1 gib, isa ka bayaran na. Dili ba? 2 gibs. 2 gigs.
Wala na. Tara na. Tara magpalo sa magpo. Nana ko porn. Si porn buong ko basos. Dis raman. Dis ratis makatanan kag. Cut. Uy.